Gisikop sa kapulisan ang 5 ka mga batan-on sa barangay Poblasyon Dakbayan sa Talisay tungod sa ilang pagpangulata ug minor de edad. Sayranta ang detalye sa live report ni Fem Ridumabok. Fem? Says ang 5 ka mga suspetsado din usa kanila minor de edad o ang mismong gikulata nga minor de edad ang nasutang parehong gikan sa usa ka imnanan sa barangay Poblasyon. Sa video nga nag-circulate online, makita nga kining naghukas o nagsulob og gray nga jogging pants ang nakigsukmagay sa 5 ka mga batan-on. Mao kini ang 16 anyos nga biktima nga taga-barangay San Isidro Dakbayan sa Talisay. Samtang nag-edad ang mga sospek og 25 anyos, duhang nag-edad og 23 anyos, 18 anyos ug ang usa 17 anyos, puros taga-barangay Kansuhong. Sa pakisusi, nasuta sa kapulisan nga ang biktima nalambigit na og sinumbagay pasado launa kagahapon sa kadlawon. Human na makainom sa usa ka imnanan sa barangay Poblasyon. Miuli na unta matud pa ang biktima apan nibalik kini sa imnanan kay nahibili ng iyang t-shirt ug cellphone. Ug dinina nahitabo ang rambol batok sa 5 pa ka mga batan-on. Nasutang higala ang 5 sa unang gikasukmagay sa biktima. Sa katong victim na to is na siya kasukmagay nga gikan po og inom, so both parties is nakainom sa jud during that time. Upon realizing na nabili niyang t-shirt o iyang cellphone, pagbalik niya dito fam is moto siya nga kuan na siya kanang giat nga na siya. Human makita ni Mayor Samsam Gulyas ang video sa social media, gimanduan niya ang kapulisan nga sulbaron dayon ang hitabo. Kagahapon sa udto sa follow-up operation na ilhan og nasikop ang 5. Ang issue on social media, ako din gitawag ang pulis na to aksyonan siya. Gisulayan sa pagkuha sa ilang habig ang mga dinakpan apan nagdumili sila sa pag-atubang sa mga sakop sa media. Nasuta sa dugang pakisusi nga ang mga suspetsado ug ang biktima parihong nag-inom sa usa ka imnanan sa barangay Poblasyon. Moduso og rekomendasyon si Barangay Poblasyon Kapitan Edward Elesna ngadto sa Talisay City LGU nga higpitan ang pagdili sa mga minor de edad nga makasud sa mga imnanan aron malikayan pa ang rambol sa mga batan-on. Si Mayor Gulyas ang nimando usab sa Business Permit Licensing Office sa paghimog ilang pakisusi. City ordinance nga gidili ang pagpainom sa mga minors. Implement yun na doon magkaita sa police station. One thing that we have to talk to is BPLO to see about minors drinking in these public places. We'll ask BPLO to investigate, then we'll see what happens. Samtang matod ni Maramag nga gawas ilang random nga inspeksyon sa mga establishmento sa kagabhion, hayan magbutang sila og mga pulis sa duol niini aron higpit nga mapatuman ang curfew. So we will also check on the possible unsay maano pod nato sa mga parents no kay kanang within curfew hours man sad siya, so nasa good sila liabilities. Mandate of our mayor and also our governor no nga atuag yun ng paibtingon wala nay puwang sa wala nay space sa ato ang syudad sa Talisay ang kanang mga all kinds of wrongdoing pod og all kinds of criminal. Says matod sa Talisay City Police nga nakagawas ra kagahapon sa tambalanan ang biktima kinsa desididong mupasaka og kaso batok sa 5 ka mga dinakpan. Says, Dagang salamat, Fem Ridumabok.